mga igsuon, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo, no? Sa makadaghan nga higayon, pamilyar nato kini nga pagtulunan gikan sa mga tinunan directly gikan diha sa ebanghelyo. Dili sayon ang pagsunod sa atong Ginoo. Ug usab ang pagpuyo diha sa kinabuhi sa pagka matuohon. Nindot nga paminawon o pamalandungan mga pulong nga gisulat ni Santiago ug usab kining mga pagpadayag diha sa atong salmo responsoryo. Naghisgot sa pagtuo, pagkatinunan, pagkasumusunod ni Kristo ug ang mga kabulahanan sa tanan nga naningkamot diha sa pagpuyo sa kinabuhi nga matarong o naningkamot nga makatuman diha sa gipabuhat sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo o naningkamot gayud nga magpuyo sa iyang mga pagtulunan. Nang bahin natong hisgutan kining sulat ni Santiago mahitungod sa pagtuo tungod kay ani ato gamay pa ko hinumdum ko dunay may sa among dito sa Surigao na ay magbalay-balay nga mga dikurbata, no? Pangkayo, no? Naka pang sosyal kayo nga mga sinina. Saya akong inahan, no? Mayon siraduing balay, no? Kay kapoy maminaw sa ila, no? Dugay kayo mahuman. Inga na rapod, palo rapod sa ansay gingong sa akong inahan, no? Daghang patay buhaton, manglimpyo pata, manglaba pata, no? Kapuyan maminaw, no? Another time, naglingkod-lingkod ko sa plaza, no? Ako ra unsa dunay niduol nako, nagdala og Biblia, Brad, sigurado ka na ba sa imong kaluwasan, no? Akong giingon nga dili pa, siya, sige, Brad, okay ra ba sa imo, maminaw ra ba ka nga sultihan ta ka, no? Aron ka maluwas, no? Wa man pud ko'y gidalian, wa man pud gikabisihan, naminaw ra pud ko sa iyang mga pagsaysay kanako, no? Daghan kayo bla bla bla, no? Pagkahuman, basin ganahan ka mo join sa among pagsimba, no? Mao ni ang mga schedule, no? Ug basi ganahan ka og doon na kay katampo na ko ihatag kanimo nga sobre. Okay ra pod, no? Kung gidawat akong gibutangan ang iyang sobre, no? Not because convinced ko sa iyang gisulti or nadanin ako, no? After some time nakita naman ako, no, kung unsa kini nga matang sa pagsangyaw, unsa kini nga matang sa pag-evangelize, no? Appreciate nako ang iyang buhat, at least naghatag og pagpakahulugan sa iyang gituuhan, sa iyang gisaligan, no? Tingali dunay mga sa ako lang assessment, no? Dunay tingali kakulang pod gamay sa mga gipadayag. Pero sige lang, no? I give not because I am convinced or I am already converted, but I appreciate, no, sa iyang ginabuhat, no? Sa paghatag lang og panahon, sa paghatag lang og sakripisyo o pagpaningkamot, paghatag og pagpakahulugan sa tanan niyang gituuhan, no? Si Santiago nag-ingon ningon ang pagbasa, no? Nga pakita ko sa imong pagtuo nga walay buhat o ang akong buhat nga naghatag og pagpakahulugan sa akong pagtuo, no? Kay ingon nga patay ang lawas nga wala na espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay buhat. Kung buhat ra pod nga walay pagtuo, walay spirituality, no? Inaingon nila nga tingali radicalism ang hantungan ni ana, no? Mas maayong adunay balanse atong gituuhan, gisaligan, maipakita nato diha sa buhat bisag unsa kini nga matang. Tingali dunay degree, no? Degree sa atong
maturity of faith o sa atong mga ginabuhat pod, no? Tunayuban, naguna na kanato sa daghan kayong mga panultihon ug ang uban uwahi pa diha sa ilang pagpadayag sa ilang pagtuo pinagi sa nagkalaing-laing matang sa buhat. O sige lang, ang importante anaa ang mapadayunon nga pagpaningkamot o paghatag og dakong pagtagad, pagpakahulugan sa tanan natong gituuhan. Walay bisan unsa nga dili gayud kini hatagan og tubag sa Ginoo. Tingali sa mga higayon usahay kung kini ang atong expectations we fail or we usahay bation nato nga murag walay tubag ang tanan natong gituuhan, ang tanan natong gisaligan, labi na gayon sa mga pagsulay diha sa mga sakit-sakit ug diha sa kamatayon. Sometimes we ask the question, why, no? Nga wala kitay sarang nga ikatubag. Kini kabahin lang gihapon diha sa atong pagkasumusunod. Kung atong mabantayan diha sa Ebanghelyo ni San Marcos, gitawag ni Jesus ang katawhan og ang iyang mga tinun-an. Sa ato pa, dili lang kini sa iyang circle of friends, dili lang kini sa iyang mga tinawag o pinili, kundili ang tibuok katawhan, apil na usab kita, no? Og sa umaabot pa. Unsa ang buot niya nga ipaambit ngadto kanila diha sa pagsunod sa mga pagtulunan sa kinabuhi mismo nga iyang gipuy-an. Kung buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang krus og mosunod siya kanako. Walay Kristo nga walay krus, walay krus nga walay Kristo. So kining tanan kabahin gayud diha sa kinabuhi sa pagsunod sa atong Ginoo. Apan usahay ambot nga no nga sa kalibutanon, tawhanon, or consumerist nga mga panglantaw, no? Sahay ang ma-equate sa tao kanang sa tawag ani na panglantaw, abunda anaa kanimo ang tanan ng kabulahanan diha sa Ginoo. Sahay dili nato makit-an ang mga pagantos o mga kasakit, no? Anaa usahay ang halom nga mga pagpangutana asa ang Ginoo unsay gikahulugan nining tanan. Panbaya kini ang tinud-anay nga matang sa pagsunod sa atong Ginoo. Dili man tingali nga gipromote niya ang kasakit, dili man tingali nga gipromote sa atong Ginoo nga kinahanglan gayud sa tanang panahon kita magantos apan kasakit pag-antos nga magdala kanato sa tinud-anay nga relasyon ngadto sa atong Ginoo nga siya ra ang makahatag og mga pagpakahulugan nining tanan ngadto na sa kinabuhing walay katapusan nga atong gilauman. Timanin ninyo kini, pipila kaninyo dinhi, dili mamatay hangtod nga makita nila ang gamhanang paghari sa Dios. Sana all, no? Simeon, si Ana, human nila na ibalag na-encounter ang Ginoo dito sa templo, nagpadayag, no? Ginoo, andam nako, no? Andam nako. Akong lola at 97 years old, no? During my ordination mismo, ingon niya, Ginoo, salamat sa kahigayunan nga nakasaksi ko sa akong apo nga naordinahan sa pagkapari. I am ready, no? Anytime, no? Wala na ko'y mga regrets sa kinabuhi nga akong gipuy-an. I am ready, no? Kanindot kung maabot kita ni ng mga punto diha sa kinabuhi sa atong pagpuyo ni ng kalibutan. Not necessarily nga physically we encounter the Lord like sa iyang presence, sa iyang mga tinunan, but in many other ways we find Him. Pulong sa among founder, Joel Sibali, in the face of the poor, the deprived, and the oppressed, I see the face of Christ. I am ready, no? Andam nako, no? Nga muatubang sa paghari sa atong Dios.
palihog manindog.